Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners. Karon balik na sa tag-upload. Karon atong i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 184. Dili pa nato sugdan atong drama sa gyapon, magbasa gapon tag sa mga comments katong last nga gi-upload nato. Ang first comment nato si Ginalyn Saros. Thank you sir, very entertaining. Daghang salamat sa imo diha, Ginalyn Saros. Si Dads Vasquez, thanks pala may dama sa What's the Style compilation. Sugalanon sa kinunggoy sa matag sinder. God bless us all. Daghang salamat sa imo diha, Dads Vasquez, sa imong kanunay nga pag-comment. Salamat kayo. Kaduang comment ni Dads Vasquez, bossing, kung makahigayon kapag upload sa mga drama sa 1D Radio kay naman diha si Tis Jis Akadibura sa drama nga bag-o na human nga tiga. Salamat. Way ubay ditag iditunon karon sa mga drama kay naon tatay isunod nga action nga drama gyapon nga wala pa man gud nato nasugdan og edit kay na busy sad ta no. Sige lang kalugar ta Dads Vasquez, upload gyapon ta og isa usbon ako. Salamat jud kay sa imong kanunay nga pagpaminaw, sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si Clarice Pag, salamat idol sa pag-upload. Daghang salamat po sa imo diha Clarice Pag. Si Karin Baroy, okay kayo sir idol, thank you very much. Daghang salamat po sa imo diha Ma'am Karin Baroy. Sa una hantod karon ga-comment ka po ni si Ma'am Karin Baroy, salamat jud kay sa imo diha ma'am. Si Paul J Manito, hi idol, salamat sa mga upload nimo, makalingaw kayo, paminaw kayo ko sa imong mga drama. Taod sa tuwa ka paminaw. God bless idol, og shout out ko sa mga babae nga di makontento. Salamat sa imo diha Paul J Manito sa imong pag-comment og balik. Salamat kayo. Si Luel Balandra, sa heart ni kang Luel Balandra, salamat kay si mo diha Luel Balandra sa imong paminaw pirmi sa atong mga gina-upload. Si Oscar Abaydog, salamat sa sad idol kay maka-upload na sad ka basta dol wa skip idol. Daghang salamat pud sa imo diha Oscar Abaydog sa imong pagwalay escape, nakasabot jud ka sa atong sitwasyon. Salamat kay sa imo diha. Si Ma'am Dalsam 99, hi sir idol, pasensya na karon pa ko comment pero paminaw ko gabi kamulo na ako work. Salamat, always God bless you and family. Salamat jud sa imo makadagan Ma'am Dalsam 99 sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud maapil sa atong vlog. Lipay kay ko ma'am sa imong pag-comment permi. Daghang salamat. Si Jude Plastico, paksit na sad akong tito idol, mawagtang na sad ni siya mura og tagulilong. Ba ay tito ni Jude Plastico no, kay tago lang din siya paminaw sa drama. O salamat kay si mo Jude Plastico sa imong pagpaminaw, labi na si imong tito. Ug mao tong listeners atong nag-comment sa atong last nga gi-upload ato ug atong gibasa karon, gi-appear sa atong vlog sa atong part 184 ug ato nasugdan nato ang Palamay Drama Compilation Part 184. Ako si Antonio ginaingon, ayaw ka suko kung kontrolon ka sa asawa nimo. Di magsigig inom kay kung masakit ka, siya man gihapon ang watiman nimo ug di ang kainom. Muling na itubo sa kong kinabuhi nga di na kumay mo may kalimtan. Inom ba tayo? Inom ba ta? Inom! Sige! Inom ba ta? Inom agad kay kagino bro sa gamay. Wajog kay amot sa... Sa! Naman! Ay! Ako rin, ha? Ay nga naman, way unay ha? Ano ka, bay Marco? Way unay, kalma lang. Kita kayo ni? Oy! Kita kayo ni, ha? Bay? Alano! Kita kayo ni! Bugaan unsa man dato. Masunod pap! Doon na kay lisensyado. Sisa! Tugay na kay ning wani kasukma. Mo ba? So, wakaigok. Sa mo ito napiti? Hangin na igo, bro. Sa mo ito napiti? Hangin man to. Hangin. Ha? Sukmay ko ni mo. Ini ang imo. Hangin. Di. Sugay na mo kumudo. Pagbuod sa mo. Dutas mga kumo niyo guys, lumusyon man. Magbuod mo. Ginaingon kung asa matumba agto ta mo bangon. Kung bata ning akong kumo kung ibarog na ko.
Agay, nabuang ka, Jerby. Ako naman gisukmag yun. Ay, Parto may mong kontra niya. Ako yung gisukmag. Buang Ikaw, ka. Ay, dili slow motion ay. Abe. Piti pa. Ay. Mao na resulta sa pagsige ni mag-inom. Hala, sige! Yay. Padamin, Ragod! Tanawan ng dagway ni mo, Antonio, oh! Milagom ng usa ni mo ka mata! Buang bunis by Jerby. Silang duwa si Bay Markong nag-away. Kay hubog na kayo silang duwa. Ako mo rin gisukmag. Mo ito, ibawas ko eh. Ay, igo man ko. Bawas ko. Da. Last na gid ni mong pag-inom, ha? Ha? Makit-on pag ganita ka magkig-inom na sa si mong mga amigo, ipakita na ko ninyo unsa ko kabuang pag-asawa! Hala, Antonio Banderas! Naunsa na imong mata? Gimik-upan kong by Jerby. Ngayon mga igagaw. Hoy, sus! Maldito kina kong ikagaw ay... Kuan, unsa ka ha? Wa kay lingaw, mag-inom ta na. Wa ko'y wawards ron. Sus, ako'y bahala ni mo eh. Ha? Ano dahil Antonio Banderas? Ay! Batian ni mong tingog ay! Nindog kang kanta, bati kang tingog! Ay! Antonio Banderas, kama lang makakita tag-away din eh. Ay, good may labot. Hubog naman ang duhan. Sabaan naman ko din eh. At ito sa mamingaw, ubog na ako nga dapat na. Ay, sure. Sure. Tarat! Uy, ang ako man tong umaga nga misakay og taxi ug may kaubang babae. Ato na ko sprese. Murag hubog na sa Antonio. Samanta, ha? Sige, pangutan na eh. At ito sa mabog na ang dapit. Kaya lang kita lang doha. Bug na. Oy, driver. Ay, gibahagigam diya, no? Ubo. Ay, gamay-gam, ha? Ay, si Makmak ni Manoy Antonio, imong manghud. Mamak! Ikaw din, ha? Noy. Uy, ay, sulti ni manang presi ni mo. Nga, nakasakay ko ni mo. Nagkuyog ni inday ni kay. Ato lang ni manguda. Ato lang ni. Ang ning tawana. Bantog ra nga dugay mibalik din kay niinom na sa di ay. May untag sige inom, unya kung may bation na slawas ang mga kainom niya, ang motima niya, may unta. Yati man naman bitaw. Nakita na ko nga misakay og taxi ug may kauban nga babae. Unsa pa? Si Makmak ning nanawag pa ay. Hello? Ining, manang. Unsa magaling, sintan na kayong abisa, ha? Nakatulog kayo ni? Katulog ka? Ari ka rin dahil manang, hutong tika. Sakay ng taxi, arong madali. Ni si Manoy Antonio din ni, may kaubang babae. Unsang dapita, Makmak? Kay mo na ko karon dayon. Uy, magkurog ba sa atong kuan din eh. Ay, wow, kapag na winning dapita. Mauligi pero uli na ko ha, kay sure ko isulti itong ako manghuda. Ayaw sa kuliw eh. Wapagay ko ni mo loady. Pila man rin akong iload ni mo, ha? Kanang mahurot da ang basiyo pa. Ganahan, gig ko kay paraygon kay kagtingog mingkay, oy. Ina, sugot na ta, ha? Sugod na ta. Nagsugod na bitaw ko. Sugod na ba rin ka niya? Kalandi, anak mingkay, oy. Ayaw sa diya sa kong ganing kay gilok ka. Kata, may barata. Hat, dagamag asin sa amo mingkay. Ala na parat ganahan manggod ko ni Antonio. Kana diha dapit kana mas parat na diha kana. Kani diha kana diha. Kini mo gusto. Di mo ko ganag ice cream. Si lamig kay kana diha lamig kay na diha. Kana ice cream yummy. Ice cream good.
Libat-libat. Libat mo mata. Ano lang di kay ka nga. Itukob, ana. Basta, magbali-bali niyo, ha? Sige, balik-balik ka niya to na. Ganahan po ko, ali ka na ako. Kalagi, mas-masi pa. Mas-masi. Kinsa yung kauban niya sa suot? Singing kay good manang ang iling sungkapan sa atong silingan ba? Nga, bisag kinsang lalaki na lang may parjajero niya. Napuang na ng maguwang ni mo, Makmak. May patol na siyang mingkay. Bantay na ginis lang duha na koron ba? Hain ang inang kwarto. Kini manang. Ang tuktukon ha? Kinsa na? Ma'am, naghatod ko sa iyong order. Ablihi ko. Ma'am? Man may gi-order. Doon na ma'am. Ablihin na yung pultahan. Okay. Hindi yata. Wa man rin nag-order. Ako here. Manang proceed. Manang sa imong mata. Oy, Presi! Pa, unsa angay para himughat? Nabughat ka, Presi? Ay, si Antonio, akong himughatan kay nagluya. Pinangga gyud. Baya, no? Pagkuha dag mga, tayak nga lansang sa akong reminta din napita. Ihumol og init tubig o maipainom si umbana. Opo, suduhin ko ni mong kriminal pa. Bago pagin akong gihimasmuhan na wag tang nasaday. Karon ka yun akong Antonio, ha ka? Inom ta tayo, inom ta. Inom pa ta, dali. Inom pa, kaya di na ta. Sa langit, sa beer, way. Sa beer, may langit. Oy, kadiyot, kinsa man to? Ako! Lagi dyan. Oy, depresi, katultulay ka din nila. Tulay. Pauli! Niya lang, iniguro din yung usa ka case nga beer. O di ay, hot doon day ni Nino. Doon mo ni sayang nga ni. Sige. Birkol! Birkol! Hot doon ni ninyo? Outdo na mo na, outdo na. O di ay, ang aking ini, ipakong ko ning duha ka botilya din his inyo atubangan. Ay, Sa mga day, ibuhak mo na yung duha ka beer. Kanugon! Anugon? Ibig kay suyo. Anugon na? Sige, tilap ni. Suyo pa, tilap. Di mayo, oy, di mayo. Makatilapan, di mayo, makatilap niya tagbuak ka. Kanang imong buak kaya akong tilapan, bere. Tilapan dala. Sa, Knockdown! 1, 2, 3, Nadako sa ospital, oy, kay nakuyapan man ko. Hadlok las Presi. Di na kumusab og inom, oy. Hadlok ko ni Commander Presi. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Matmat ginaingon. Ang relasyon dili angay pangitaon kay moabot ra ni sa sakto nga oras sugi gayon. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo mahikalimtan. Nausaw ni Sbay Tisoy, sige lang sa gwison. Kinsa makanang iyang gibadlong? Ako sa doon labi, magsusi ko. Doon na yung mga bata ba, mat at kayo, sige dibdib ba, dibdib, kakawal ka ng dibdib? Dibdib. Dive. Kuya, okay, disgrasya, porbida. Mao ni nakaapan sa mga ligo ay Bay Tisoy. Kaya mga dagko, di kabantay sa ilang mga kuyog ng mga bata. O di makabadlong. Ay, nagsalig lagi na sila ko lang mga dagway. Salig na sila nga na ata mga lifeguard. Mao lagi, lifeguard. Oya, sa kadagan nga nangaligo, di na to maato og tan-aw oy. Ang ipod unta nga mga dagko ba magbantay sa kauban nila mga bata. O lagi. Di na to na maato pagbantay na pagkadagan anak nila. Degyo bantay di na matug bantay na to. Mo. Kung doon ay may tabo bay ang mga lifeguard mo ibasulod. Mao yun. Paita ning lifeguard sa. Matmat, nakauyo na gyud ka ng imong pagka-lifeguard, no?
Wa ka magkunahuna sa pagsakay barko? Naguwat na lang ko sa tawag sa agency ba? Mao ba? Wa lagi ka busulti na ko, ana. Kuan ma. Wa lang ma. Diara mo. Kini. Imo ning sweldo na. Ako na sweldo ma. Ay salamat. Sana all mga anak mo hatag sa ilang sweldo sa ilang inahan. Natural na ma. Okay. Bawas man na sa imong pagsakripisyo pag-atimana ko gikan pa ko diha sa imong tiyan. Hangtod na karon nga dako na kog kabukugan. Mat. Ano man mama? Nasayop man siguro kag kuha og kurso. Ha? Murag pariunon man kang manulte. Sorry, Marian. Nganong nag-sorry man ka, Ronald? Di naman tayo ng atong plano nga magpakasal. Unsa? Napikot ko. Unsa napikot? Namisita ko og laing babae. Gipikot ko siyang pamilya. Ronald! Uy, kalain sa ni Ronald, uy. Unsa akong buhaton, Kikay? Di mo move on ka. Unsaon? Uba na mo sa pagpanglaan. Dili ingon niya na kasayon. Unya, masira kagilak, Marian. Kana mga laki nga sama kang Ronald, di angay pasanayon. Kay huyang kay baruganan. Kung pa siya namisita og laing babae, di siya mapikot. Kas luno nakit mo, nindot ta kay inyong plano nga magpakasal, unya napikot lang siya. Katawanan gamay. Ang lalaki nga sama kang Ronald, dili angang pasanayon, kay huyang og baruganan. Kung wapas siya namisitag laing babae, di siya mapikot. Kasluno na good mo. Nindot na kayo inyong mga plano nga magpakasal, unya napikot lang siya. Katawanan gamay. Di na ko kanang makausapay. Mawa ko sa mga salingan. Dagan na kang naibaw nga kasluno namin ni Ronald. Hindi mo move on ka. Ansaon? Uba na mo sa papanglaag. Sakto si Kikay. Muuban ko silang mga laag. Aron dali na kong makamove on. Good decision, Marian! Mauna, kalimtan ang lalaki nga mo pahilak nato. Kinsa sila? Lalaki lang sila, no? Grabe yan, napadpad ko. Alaw, mas bangupaw, uy. Girl, move on na. Uy, move on. Sunday ron. Dagang mga ligo ron. Mag-ready na ko aron mo duty na. Si Baitisoy ka, no? Tuwa na ka siya sa trabahoan. Akong tawagan, eh. Ano ko dili, bay? Nagkangita ka din ron. Asa ba ka? Padoon na di, bay. Alas 8 pa man ang akong time, bay. Sa time in ako. Ay, naunsa man tawag kayo sa Domingo. Ili tabag-tabag-tuman ng oras kay talayo ko ang tatong manager. Dali! Karang babae nga nagbarong kilis sa sliding area. Taod-taod naman na siya dada. Pero apa na siya maligo? Magulaan naman na siya. May problema ka siguro ng bayhana eh. Ako na siya bantayan eh. Wala. Paingon siya sa sliding area. Ano na siya sa taas? Layo siya gamay sa akong pananaw, pero guwapang bayana. Yan ako ning ipapaubahin sa slide. Bagi ko. Mas nindot magikog. Aron mawagtang ang tanan mong problema. Sa maning bayhana nga nagbarog pa magyapon sa slide. Wa may plano nga mo slide siya. Tuna rabi dagang nagsunod na yaw. Akong pituhan, be.
Huwag yapon mo lingkod aron guslide siya. Usban ako pito. Na, milingkod na siya. Padung na mo slide. Oh, kalisog baruk og murag bagi ko ba ni Bayana? Uy! Ahak ka ni Bayana! Narabay slide na sa iyang luyo! Miss! Magbantay, miss! Oh, my God! Inyo itong kauban? Oo. Tubida, no? Kasi problema ito niya. Ay, napikot to siyang uyab. Oy, kay kaslunod sa laing babae. Oh, unsa? Okay na ka, miss? Okay na ko. Mapauli na ko. Kinsa akong bisit... Oh, ikaw? Please, dawatan ni buwak. Ingon man, chocolates para yun mo, Marian. Thank you, Matmat. Ay! Naka-move on na siya! Okay, Kay. Tung Matmat. Gani, iyan akong pakaslan. Happy? Kaayo. Thank you, ha? I love you, Marian. Marian. Pamadusan mo na kita. Una kong sakay sa barko, ha? Okay, ra. At least, hindi ka naot ni Mas Barko. Doha naming magpahabot ni ko. Mabdos na si Marian. Timing sad nga nakasakay na ko sa barko. Excited na kay ko nga makanaog na ko sa barko aron gakos na ko sila si Mama, si Marian ug ang among baby girl nga si Angel. Happy na ko sa akong kinabuhi kay gihatag ni Lord nako ang buutan kong mama, awa ug padako na mo si Angel nga usa ka buutang bata. Silang tulo ang akong love of my life. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lotlot. Ginaingon, nganong doon ang may bana og asawa nga magbuwag lang di magkuna-una sa ilang mga anak kung unsay mamahimong bation ini. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga mahimong mahikalimtan. Usban be. Unsay sakit? Naanad lang yung panagpa na ko. Ay kay naanad naman pag pamabay. Beda, di ka ni ugwanta ni musikag dapat na kung bayhana ka, buwagan ka. Oo, buwagan ako ni Moron. Kay may babae naman ka. Oh, Beda, ikaw Wa kay laki, ha? Kabuang kay nag-una-una. Baos ako. Babae ka? Wa kay angay nga mo baos. Beda, di ka ngayon, na. Wa di ay, ha? Wa di ay, ha? Di yun ka muri ako tarong, ha? Sikaran, be? Di gihapon? Ha? Ikaw sa sikaran. Gabiin nga po. Uli na sa inyo, Lotlot. Dili ko, Lolo. Basta ba kasabo ang kalingoon sa imong ginikanan? Ako na sa'y mapagan ini kay dayon na ba sila ingon nga may konsentir ko sa imong layas-layas. Dili ko nila kasapan. Kay dili man sila mangita na ako. Lotlot, babae kanda ko, ha? Busa ayaw pag anad-anad ng kadaaway nilang mamagpapanimo nga dayon kag kawag kang ginto sa inyo. Nganong nagminyo man sila, Lo? Nga di man sila magkasinapot. Wagit ko makasabot nilang mamagpapa. Kada adlaw na lang silang mag-away. Ay, mao man yun nga ba niya kasawa, mag-away man yun nga ba? Mga pagsuway ka nga, Lotlot. Kada adlaw, Gitlo. Ay, mga lamas lang ka nga, os kinyaboy apo ang away-away, uy. Ganong gipadako man ko nila. Unta sa gamay pa kong bata, nagbuwag na sila. Dili kay gipadako pa ko
nila. Aron lang maka-witness ko silang panag-away. Magdinapatay para bakit sila, Lo. Unsa? Oh, may ganuli ka na, Lutlot. Kung kinsa na mga butang pa. Ako Di na ako gagwanta. Biyaan ako din eh. Oh. Ikaw may bawa ni Sato, ha? Oh. Sorry, anak. Sorry. Di may magkasinabot sa imong inahan. Maong ubiya na lang ko. Luto, anak. Ika'y nasulting mama ni mga biya na ha. Di na ko kaagwantas iyang kamalitan. Wa mo'y ayaw nga pagkaginikanan. Milagro! Ang sabay milagro, Buswing. Nga nangagad kag inom, Lutlot. Tinuod ni. Ano ni? Ima ni, Lutlot. Ima ni. Gamaya sa tanang tagaya, uy. Punin na, Buswing. Sa muka, gamay ra, oy! Punan! O, kana. O, puno baso! O, puno baso, ha? Di taon ito ba, Lot? Bino ni, ha? Sakto rang gidaghanon ini. Sige na, dawatan ni, og im na. Baby. Oh! Grabe, ha? Nuharag yan. Mura malagwa? Unsa? Para sa ito nga naging mo. Sige nga. Tuwa ko no sa ilang buswing. Nangong og inom. Ay, da. May buot na slot-lot pa, oy. Bahala to si. Muingon ka lang niya nga. Ay, nga nyo ba? Kaya ikaw, ang imong ba niya? Babay na kaingon nga nung naparawali si Lot-Lot nga bisig asa niya lang manong og inom. Siba ko, mahubog siya. Mamabdos kini, unsa lang nila. Ay, noon. Unsa? May nang mamabdos. Aron ang iyang bana na mo atiman niya. Kapoy, ba ini kinabuhi, oy. Ingo ko. Mingon ka lang niya nga. Lot. Buhay ulang ko, Lot, ha? Niya, biyata sa amo, Lot, ha? Tete, si mong kwarta na. Wakay niya. Ikaw mo yun ang hagad, Ikaw, manigoy. Nga naman ko, ha? Itagan may mong tagay. Ani ko, Ani mo, Lot. Sweet. Gana. Uy, alak. Kinsa mo nagagod niya sa kwarto ni Dong Buswing, Tal, lagi ko. Naduwid doon ay nagagawa. Laputang ni Katudlor. Dagdag ko inip si Dong Buswing. OMG! Sa ganing minuwa nga, Buswing? Daddy, listen, please. Daddy, I don't need your explanation. Dad. Palargahan ko ikaw sa Amerika. Ha? Og adto ka na dito puyo, o ba ni mami nimo? Dad. Pero, Dad, basig unsa? Basig mababdos niya si Lot-Lot sa among gibuhat, Dad. I don't care! Ang importante nga malikay ka niya itong babayan na! Lot-Lot. Hubungi siya ka, Lot-Lot. Lo. Lot-Lot, ayaw tagubag imong kinabuhi. Wa may lingaw, Lo. Dugay naman sa ling naguba ang ako pinapilo. Kalimtingan nga tabo si mong ginikanan. Kalimtan? Kalimti? Di dali ka kalimtan ng tanan, Lo. Wa nila una-una basta ilang panagbuwag. Dunay anak nga masakitan o magkuba ang kaugmaon. Hanay lami ang ako pagpakabuhi ng kalibutan na, Lo. Mas maayo pang maghihiko ko. Ayaw nagbuhat ka, Lot-Lot, ha? Katungan ka. Ayaw nagusbag inyong, ha? Ayaw nagrintaon. Kanya usa ka babae. Unsa yato, ha? Si Buswing, sir. Sir! Ma'am, ha, ma'am? Ay, sorry. Uy,
Ikaw itong yung uyab so? Dili mi uyab, ma'am uy. Pero nagka-George na mo. Oh. Wala man si Boss Dong Buswing din ni Oy. Unsa? Gibalarga siyang daddy sa Amerika. Kanusa lang? Human na itong yanhi ka. Nakahibaw man si Sir Atugot. Kaya dagang mga maiden ng mga marites. Sila'y misulti sa daddy ni Buswing nga nagdasig babay sa iyang kwarto. Na. Wala ka mo tingog. Oy, Day! Oy, Day! Asa ka ba yun, Oy? Oy, Day! Oh, si Buswing? Wa ko mo larga. Wa ko mo sugot. Kumusta naman ka? Yan ko aron ang tasultihan ka nga. Nga unsa man ha? Lot. Wa na ko duka, Buswing. Usa. Bagtas ka, ha? Wa ka masuko? Wa. Ano man? Happy kay kung nga magdos ka, ha? Lot. Pakaslan ti ka. Unsa? Magpakasal ta. Tingalig maparehas ta sa akong mama o papa nga nagpakasal pero nagbuwag iapon. Mo di may tabo na to do, Lot. Promise na ko. Panggaon ug mahalon ko ikaw hangtod sa katapusan akong gininawa. I love you. Salamat, Buswing. I love you. Thank you, Lord. Kana gusto na ko makita nimo. Nga mo katawa ang akong love. Na-discourage na unta ako sa akong kinabuhi tungod kay broken family na manggod mi. Salamat kay naa si Buswing og dili maparehas ang among anak nga ma-member sa broken family. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ni Aswan ang bana niya nga dako og bunal. Ikaw ba? Nalangay ba ang kaday? Ang kita man kuusan niya usa ka adlaw nga nangihi siya sa punuan sa saging. Dako kay bunal si Daniel ang kay gunitan. Sali. Garo nga busog na talay. Tanas kwarto na. Lami na kayong ana-ana. Sige pero sa di pa tamanod sa kwarto. May ipangutana una ko nimo. Unsam na? Nakakita din na Sally sa imo, ha? Ha? Si ang butoy, wasa gumibaw. Kitaan ko no kaniya, oy. Nangihi ka kilis punuan sa saging. Ha? Nagdag mo lang siya sa kadako ng imo. Di nga nagsigi sa tutok na ako, di. Gusto tingaling mo tilaw sa kuway. Ayaw ka na to. Ha? Kana ang ayaw yung buhata, Daniel. Day aso. Kung imugnaw nga ni Anis bay asot. Ay, lagi maay. Bahan kong Daniel o kalima, oy. Luya ko. Pamaulan, pagbakbak ko. Padugi pabaulan man imong bakbak. Unsa bang pamaulan, oy? Sige pamaulan, ang babas ibabaw o ang babas ubos? Pwede both? No? Aduhag yun na? Oy, baba na ko sa ibabaw sa ubos. Ay, purti magitsad ma, oy. Akong gisunulong ang iyo, ha? Itawag na ko siya. Maayo aron dili na siya mga bit. Ha? Kaya nga no di ay, nagduda ko ang bana nga may kabit siya, ha? Aso? Mawa siya kabit. Pero doon ay babae nga nagtuo ko nga gusto siya nga mutilaw sa kumbana. May babae nga gusto mutilaw sa imong bana? Kinsa mang bayhana, ha? Kinsa? Si Silly. Ako rin sang amigo. Ay, unsa? Tinor ka? Gusto mo na sila ni mo? Peda. Lagi bay. Kasabot ko nga, naibog na ko ng bayana da. Nya. Nakakita sa kunos siya sa akong bunal bay nga. Sa diyang nangikos bunuan saging. Uy, baya, ano? Ha? Bida. Mau tingali kita na, ang naibog na rin mo, kita na sa imuha nga murag labod-labod. Kita ka na labod-labod. Dagko na gagmay. Dagko nga, murag gamay. Ang ugat sa imo nga, murag labod. Naunsa ba ka? Ang ugat pagilin ha? Ugat pa na. Oh. Biya de kadako ana de. Pero bay, sabi mo bay no, ato lang di ba? Ano man? Nakabantay sa kuha ng sili bay.
Lami yun sa nang bayana? Lami ba? Lami ba? Oo. Mura og. Buwag naman tingali Ay, niya sa siyang dugay na buwag siyang uyab taon. Og, kadugudong mo kung tabi nga gibuwagan si Lynn sa ang iyang uyab, gibuwagan niya kay kuno, gamaya kuno. Ay, kining ako asa noon kung maigo sa ini, kulis maot na ang anak niya Lagi, kay tanano ko na imuhang, gitatakan mo na ni mong ilmo, di ba? Ilmo. Oh, pero di gahi na el pilibos na mismo. Gida, no? Lulupa, gimat parang silin. Igur di mo, eh. Yan, sabi ito kaya ni mo. Pirahin na, Daniel! Ayaw, ha? Ayaw ginabuhatan, Daniel. Ito na ako nabuhaton pa. Ada, istorya lang ko na ako agad. O, naibog. Istorya na ako ba nga naibog kong sili. Niya ako, mura po ko ganahan mo tilaw niya. Ano, agad? Istorya ba? Ang imong i-jil ni Sili, no, Sili, ha? Okay. Adton lang sa ato na buhatas imong asawa. Kaya, maor nang lamiya, eh. Sa ka ba? Nabawilong, sa ka ba? Ikaw lagi pa, be. Sa buhay pa to si Aning Mama. Naugtas mo ito siya ni mo sa imong kababaero lagi. Kabaydor ko niya itong buhay pas mama mo. Tirador kay ka. Pero di tumayo ang gibuhat na ko eh. Tumayo. Mao nga karon naminyo na ko og usap eh. Wa na yo ko mamabay. Naginakin ko. Naginutan ko tawon. Ka. O tingali. Di na mugahay ng imuha, mao na nagbinuutan ka. Mao na, mulang. Daan ko pa. Mao nga, manambang na lang ko tao sa mga lalaki nga bingo. Mugahay ang taon. Basta mao na to. Mao to ha? Ayaw yun ang taon. Ayaw yun pag-jirjir og lang babae. Ang imo din asawang imong gipangita dong Daniel? Uday Sili, nakabantay ka sa akong asawa? Kung Ato asa as siya? amo, oy, nagbinggo. O mo ba? Tuwa na sa day sa inyo rin, nagbinggo. O, nagpalit man kog baraha sa binggo. Akong gipakalasan ang akong binggohan. Tanas bahay na. Tuwa ditong imong asawa. Oh, karoon po ko kabantay da. Daniel. Klaro kayo. Tana ba? Tuwa dito imong asawa. Tana dayon na. Asa man ang... Uy! Nagkakusog kang haw ka ba? Sila, uy! Ang kakusog pang haw, uy! Asa man ako sawa? Wa man lagi din sa inyo, lagi mingaw, lagi din. Giila, romantik ka. Ayan siya din eh. Asa? Uy! Nabag-id. Kasi kung plano man yung imo ni strong man eh. Tara sa kong kwarto postan mga strong. Dali tayo, Daniel. Ayaw dia tapita sa kong doon ka ex. Mas basi May nitabo ginamon ni Silin kayo na. Isod siya bangon human ko siya marahing katulo eh. Sulirap mo na ka. Kumansan nito po. Naglikay na ko niya eh. Kaya huwag ko'y plano nga mubiyas ko asawa. Tungod kay mahal kay na ko nga asawa. Usa di ko makahimo sa pagbiya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gilbert ginaingon. Naglagot ko nimo. Mao nga nagmahay gyud nga nada ako sa imong pagtintal ako. Nagmahay gyud ko. Initabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahigatan. Doon na lang ko sa ano. Kikubaan ko kaligi. Kusog nang kuba sa kudugan. Ano? Uy, nakusulit ko na eh. Sino ka ang nanawag? Hindi ako mo din asawa. Si Jillian. Hello day Jillian.
Gilbert. Oh. Inig-abot ni mo sa atong sityo ba? Ayaw na uli sa bahay ha. At doon na lahon sa bahay sa imong manghod. Sa ilang will mo? Oo. O siya? Uy nga naman, ha? Nasakpan na sa kuno niyang iyong asawa nga ipatungan og laing laki. Unsa? Pagkadagang tao nga nagtapok sa gawas bahay nilang will mo. Ako manghod. Pagi ako niyo, pagi ako. Magkuwang ni will mo, ha? Yan siya. Bert, ang imong manghod, si will mo. Asa akong manghod, ha? Asa? Asa si will mo? May gani kinaabtan ka sa mga tao nga nagbitay na sa inyong kisami nga naghigot ka og pisi sa imong liog. Bida sa gini mo eh. Itagin ako eh. Mamanuntan ako siya. Ay, patagma na imong asawa eh. Ikiya siya uban sa iyang kabit. Naunsa man ka? Di mo kuno siya mo uyab. Di mo kuno sila uyab, kuya. Ha? Di mo kuno sila uyab yun. Igo raman kuno siyang gikabit sa maong laki. Di na ko kita lagi ko asawa eh. Mahal ko siya. Di ko gusto nga mapriso siya. Ito pa, di mo ikiha. Dili. Pues, kung di mo kaya mo ko sa pagpapriso niya, abugin na lang siya. Huwag ka man sa'y angay nga kawid-ana na niya. Kay, wak man mo'y anak. Naagin akong apan, kuya. Ha? Gamay mo kukukuan. Ako ba gamay kayo? Nagmahay bitaw yung kunin ng aning papa o mama. Nagipakatawa ko na nga gamay o kuan. Ni ikaw, taas niya dako pa. Ay, tabay niya. Pait ini ako kayo nitaron. Kana imo no, dako kayo ng imo. Taas. Kita na ka? Kita ko eh. Kumay mo palang ta. Ilista? Ilistan, kuya? Ilista? Ha? Ngangin na unta to na ako nga. Ilista, umunal. Oy, will mo? Suman. Ikaw ba? Ang babae gani, kung matuod man higugma sa iyang bana, dawato niya, kung unsa unsay naa sa bana. Sa unsay gidakon? Oo, dawato niya kay mahal man niya. Kadagang asawa diha nga nakabana og parehas nimo nga gagmay, pero wa man lagi magpa-jirjo og lain lagi ilang asawa lagi. Naara na sa imong asawa nga pan, dili nimo. Kay di sa makadawat nga ingana ra kadako ng imuha. Ano saan man noon siya nga di siya makibuwag na ko, pero mingon gid siya. Ano sa? Nga magpaanak gid kuno siya, dako. Ha? Gamay mo ako. Asa man sa pinya? Asa na siya? Asa sa albayas ni mga asawa? Kaya ako yung magsulti niya. Asa siya? Ha? Asa ako ya, oy. Unyara ko na siya, muli kung malinaw ng pagkitabo. Ngawa na magtapok ang mga tao sa amoa. Salbayas ko ng asawa ni mo na. Pero, wag na siya makasusi ni mo din eh. Busa, adoon ako siya sa ila. Ha? Dini ka lang, adoon ako. Ayaw siya. Uy, ayaw siya. Dapati niya. Ayaw lang. Basin og ikaw ninuunang yang ikiya. Ay, hindi nga ako. Hindi nga ako. Hindi pa katapon kung may bungal. Dami si Batdong Gilbert. Akong giyaw-yawag maayo. Oy, akong ikasab-an. Kay, di tumayo yang gibuhat. Grabe sa nang imong anak, oy. Kaduha na gyud kahigayon nga nasakpan siya sa kong manghod nga gipatungan og lalaki. Ay, ako na yung mga hayog pasaylos gibuhat sa kong anak dong. Sayop man gyud tong iya ba? Nga diha na siya nagpa-jerjer sa imong manghod human sa ilang kasal. Sawa pa unta sila makasal, nagpa-jerjer na siya sa iyang bana. Aron may panahon pa pag-atras sa kasal. Human siya masayod nga gamay radig armas tong manghod nimo. Para na ako, di man na mo ibasihan ang gidakon sa armas lalaki nang. Di ay? Uy, kung tinadya ni gugma sa kumanghod, andan niya ning dawaton. Asa siya? Ha? Asa man siya? Karon kaya ako makigsultian ang anak ni mong katulog ubos. Asa siya? Sa gikaingon ko na dong, wa ko makauyon sa iyang gibuhat. Pero kung makita mo ha, hangyo ko lang. Ayaw yun siya sa dapati dong. Kay wa man kay katungod nga mo dapat niya. Wa man gani manapat imong manghod nga mautoy iyang bana. Ay, di ko mo dapat niya nang. Apan, binabuyon gina ko siya og sulti. Pakauwawa na ko na sa sulti taman sa ginawa. Babae sa mga hinungdan. Ngilad nga pag-aasawa. Ay. Nya, wa di mo ikita ang asawa ni sa imong manghod? Ay, wag gid ay.
Ayang mamaray to sa ila. Di ay. Pasag din na lang to dong, uy. Lisod kay na nga ikaw mo ay mangisog. Unyang imong mangod nga si Wilmo, gipasaylo rin yung asawa. Gusto lang ko makigsulti niya, day. Aron pakauwawan ako siya sulti. Baharan ko siya. Nga kung may tabo gani nga magbuhat gyapon sa di maayo, maghikog ug usab si Wilmo. Usa sa hinungdan nga niuli ko, day. Kay gisapot ko. Basta saputon kay ko mutukar akong gana. Tanas ko. Gisapot ko. Time out ha. Dong dili pwede, uy. Karon lang gid mi dunggo ang barko. Dapat ani. Ay. Mobalik ka na sa inyong bay? O ma, linaw naman. Wanay mga marites ka nagtapok sa amo. Balik na ko. Lina, kung wa ka na'y kustos imong bana ba, buwaki na lang nasingpit. Uy, ayaw pabuta nga maghikog na sa naswil mo usab. Busa karon pa lang, buwagis will mo. Maluoy man sa kong will mo. Ganahan man sad ko niya, kay love man kay ko niya. Sige na ma, uy, anto na ko. Muli na ko sa amo. Bye ma. Pastilan ganing anak ka. Di mo day gusto nga makabanag gamay. Ay din susiyadaan, suwa pa siya magpakasal. Basta si Piata. Mo ba? Bay dun? Lagi, bay. Tuas, biyaso lang bay, eh. Bida. Pero minagay kong tuwa na. Nakita ito nagpaabot siya niya misaka sa ila. Mo pa'y pag-abot ato. Wala ba rin si Wilmo sa ila na? May trabaho mo to? Bida. Nagingong mo ka na ako nga kung makita na ko sa femia nga uli sa ila ba. Pahibaon na di ka. Maong ni ako. Kita yun ko bay. Akbang na po na sa Mumbai lang bay ko. May kay sirang usa sa ila ron. At tuon kong salbayes nga babay. Sige, ato rin nyo. Sabi rin nyo. Oo, kasabaan ka na ko tumayo. Okay, ato rin mo rin nyo. Buuan ka to. Klaro kayo. Bisan pagbuuan ko niya. Buutan si Wilmo. Ko siya. Buutan ni Wilmo niya. Binuangal si kisya pangalan niya kasawa. Femia. Ay, di ato rin mo awaron. Di ba? Buuan ka to ba? Klaro kayo. Pikatan ako sa buuan ko rin. Tanawa niya. Sabaan niya na tayo. Ratex! Di na lang kumanangin sa ko asawa. Ato, wala kong salbayes nga si Femia. Karon yun ayon. Karon ka. May kay liya ka salbayes sa ka ha? Ikaw Sige mo lang mata ninyo, kuya. Nakita lang ko. Nagyod ko yung sinina. Nagubo siya? Uy. Nagubo siya tanong. Kanadak mo. Huwag kayong ubos. Hala. Sige dayon. Sige dayon ko, kuya. May balbon. Sige na pa. Sabihin ako. Hala, ang imuha ni Imo. Kuhan, kining. Tupad kay. Uy, ay, doon ako. Ibig sa'yo lawas. Gigas ko sundok ko din. Tugag sa nagkaya kayo, nasuko ako. Umuta rin mo. Umuta rin mo. Ako makaihi. Mabuot na akong short. Pero kahiyon ako. Hapit na ba ko kahiyon? Pagdali ka. Una ko yung mga short. Ayaw lang. Ayaw. Gisapot to. Nigimaw ang uto. Mas bisa pa niya umubos. Mas bisa pa niya bayo. Gisapot na. Dali. Gisapot to. Gabihag sa puto ni Kukoy. Grabe ka to stick ang puto. Ikaw ginakain mo namin. Grabe mo nung tango kasukog kalagot ni Femia nga asawa sa kumangod. Pero diyang nagpahilabot sa nako. Wa nga akong kasuko niya. In man nung nasuko. Wa na ko mausap pa. Wa na ko nangilabot pa niya. Kay ako siyang bayaw. Asawa siya sa kumangod. Ako nalay milikay niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chema, ginaingon, kundi malason ka og gugma, isan asa ka papunta, kay mahitabo nga mapakyas ka sa gugma. Mao kini nahitabos ng kinabuhi na kung mahimong, mahikalimutan. Unsa? Babdos ka? Unya nilikay na ni Musdado? Ma?
Ako ko siya gianto sa ila ron, pero ingon siya nga dili ko na siya manubagin akong gisapak. Kaya ko na siya gusto na ako. Ay, hanggaw kang dako. Wa man dahil gusto ni mo tong tawhana. Anong nibila ka mang tuntuha ka? Ang pagpanguyab niya na ako, be, miingon man siya nga, higugma siya na ako. Hindi naman siya misulti nga siya gusto na ko diyang nahilaptan ako niya. Atong unang higayong nahilaptan ka. Misulti siya gawa siya gusto di mo. Kano nagpausap ka magpahilabot niya, aben? Nagtuo man kung maigugma rin siya na ako. Pero naaptan na lang nga na mabdos ko. Buki hatay niya paglikay ni mo. Buki hata. Ang may ato ikaso ipasaka niya, ma. Ang nalang, oy. Nawato na lang nako nga mahimo kong inahan apan dili asawa. Karon nga nanganak ka na. Ayaw gyud ipaila sa amahan kining iyang anak, ha? Kay wag gyud siya gihatag bisag piso sa nagastos imong pagpanganak. O, ma. Makahimo ang poder ko buhi sa kong anak. May trabaho ba ako? Hangyo ko lang nimo. Sa sunod higayon, kung magbaton kag hinigugma, pili asad in taon ang laking nahigugma nimong tinuuray. Uy, basig badahan na pukas atik ron, ha? Kadaghan rabaros mga lalaki nga kusukay mo atik o babae aron lang iyang matilawan. Og mo nay nahitabo ni mo ron, tanawa ka. O, ma. Di na gyud ko magpatakag sugot og lalaki. Pilion na gyud ako ang lalaki nga mga sawa gyud nako. Ngadog di aka, ha? Balik sa ibok agi. Layas! Nangailan ko palayas ay. Ako kumaning ha. Ikay akong tuyo, wa man. Dahibaw, bitaw kung adili ako'y tuyo mo. Si Jema ang tuyo mo. Unsa man, ha? Gusto kag buhilabot og balik sa akong anak? Unya kon mamabdos pag-usab kaya nasa di mo? Labaw na ni Gina akong tuyo. Taon din eh. Jema na lang, Zos. Wala ko'y plano taong ilabot sa anang bayhan na tao usab tao eh. Dako kay baba. Magkapagdaw? Nagyan ang bata. Ang akong gusto na kanang ang akong tuyo ba nga kuan. Unsa? Sa tuyo mo? Ako ng anak ang bata, di ba? Unya dili mo kubusugot kamutan aw kas bata. Unsaon man nato ini ron, ha? Unsaon man? Unsa? Doon ako, doon naman isulti. Dahil namin isulti na ako, dahil nga, ang bata, liwat kayo na ako, dahil siroscopy kayo na ako, kuno, ang kapi, dahil. Dili, wa kay anak. Oy, dahil Gina, dumaha, dahil. Kung dili ka gusto nga ipapulis na ka. Dahil, tanawa ko sa bata, dahil, tanawa ko sa itong anak, dahil, Jimabi, dahil, sweldo na ko, palitan ako sa glampin, chupon. Aba, lakaw na, paulit na dito sa inyo. Inoon? Tuusan ka na. Ada ako, anak. Dili na kumadani mo. Busa layas. Kay magkuha ko og pinuti. Kung dili ka mo layas, tagod-taguron ta ka. Pida na si Batoy. Muadto kag syudad. Uma, ang among amo doon ay kipatukod nga dakong tindahan sa syudad. O ato kuno ko niya ibalhin og bantay dito Septendera. Ikaw good. Imong amo mangkahay ni hangyo nimo. Uma, ug mas dako kog sweldo dito. Og ang bata ma ba? Ako lang sa siyang ibili nimo, ha. Mag-ulian ko matag Sabado sa gabi idinis ato. Musugot ko. Pero paminaw, di nagyog ko musugot ka manguyab ka ditong lalaki nga di ka sigurado kung nakagusto ba nimo, ha? Di na ko musugot ka magsabak kas ikaduhang higayon nga way amahan ang bata. But ka? Ma. Mahitabo pa gani, Jima. Nga mapaangkan ka, malintian ka kitako. Ma, dili na ka na mahitabo. Kana ang ipanumpa ko nimo, dinis imong atubangan. Kanos abang ka mo atong syudad? Sa sunod adlaw. Og ato ko istar sabay sa igagaw sa kauban akong tindera. Hapon pa tang maabot sa syudad, Lynn? O di, Jima. Udto rin ba ka nakasakay upas, baya? Huwag pala ta mo duty sa bagong tindahan ni Mabog, sir. Anak ni, sure ka nga, okay ra si mo igagaw nga ato sa kuistan niya? Okay ra kayo sa agaw na ko, eh. Dako mo na ilang bahay, unya usaray ilang anak. Sabi lang, tay. Kung makikita niya ko kamay nga kwarto nga akong kaabangan, mga bangon niya ko, Or, di ba, anak na lang niya akong
mo pahinungod sa mga agaw, uy. Sa kong pag-star sa ila. Ay, okay ra gid kay nas agaw na ko Jonas. Ay pag ko nag-abang oy kay di gid na siya modawat og abang. Ay, di lagi kumudawat na ng imong ihatag mo, day, Jima. Ay, dawatan na lang nagaw Jonas, uy. 500, pahinungod sa iyang pag-istar sa inyo. Bitaw, kay malibre sabi ako sahay din hiskaon. Para puno lang ko sa tubig o kuryente. Ay, okay lagi. Dako masadang nga mong bahay. Salamat kay Jonas, ha. Salamat, yun in town sa imong kaayo. Why sa pa yan? Akining, day, Jima. Ang ako amigo ba, si Hildo, nagagusto ko no siya nimo. Ha? Busugod ba kuno ka nga mamisita siya nimo karong Domingo? Ha? Si Hildo? Nakagusto siya na ako? Aguray! Mula nag-abot kid ang duha ninyo kapag bati, day. Kay niingon ka man sa nakagusto kang Hildo, di ba? Oo, ganahan sab ko niya, pero masig iyara sa kong binuangan, uy. Uy, unsa? Unsa man ako lang siyang balibaran. Ako inon nga, dili ka masugot nga mamisita sa nimo. Ay, ayaw lang, uy. Pamisitahan sa Jonas. O so taon ako kung tinuod ba gid siya nga nakagusto nako. Salamat ha. Dagan kayong salamat nga gisugot din ko nimo, Jima. Kay nasuta man ako nga nakagusto gid ka nako o may pagtan-aw sab ko nimo. Pero Hildo, may isulti ko nimo. Unsa man na? Usa kay gayon ana. Nabiktima na ko og panumpa sa usa ka lalaki. Gani, nahim kong inahan ang pandili asawa. Oh. Hildo, may anak na ko. O ako rin gibilin sa akong inahan. Wala problema dayo eh. Okay lagi kayo nga may anak na ka. Okay lagi ko, Jima. Niyata mo hunong ining motel? Oh. Nalingaw naman tagsuot sa mall. Mga ani na sa tas motel. Magtagay ta sa duha na to kagugma, Jima. Pero, Hildo, kuan? Hildo? Okay ra lagi ko nga may anak na ka. Wala na problema na ko. Ha? Taxi driver. Diara nga mong plate yo. Tana, Jima. Manaog na tayo ng taxi. Tana day. Oh, sige. Kita na. Ito. Bata na pa yan ni Agi. Ay, time out. Samantang bakal nga kayo sakitan. Nakuha sa ko. Labi na ka-strong. Ha? Labi na kayo. Sana. Pagunitis ako, eh. Taon ako makagunitog ingon ani. Sana. Kabiti day. Mura ka nagbunal. Kaya ko ba ani? Ako pa siya. Higil na na. Puno na kay kutob. Matus? Ito. Basta kinahanglan mo kong pakaslan. Jima, gikasubo na ko ha. Kaya ang tinuod, huwag ko'y gusto nimo. Igo na ta ka nga gitilawan sa kuwa pang akong uyab. Tinuod, love kay na ko akong uyab. Nga nabalik na siya. Magpakasal lang ng duha. Pasensya na. Siya nga akong pakasalan, di ikaw. Dili tinuod na nahigog man ako si Hildo. Igo raday ko niyang gihimong tambal sa kailaw. Samtang pa ang iyang uyab. Nailad na sa puglaki. Nanganak na sa kungaway bana. Paitag yun, uy. Ikit kayo na akong gidangatan.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rene, ginaingon. Gibasulan ko ang tanan kong nahimo nga kasalanan. Kung di ko gusto nga mawa mo sa akong kiliran. Mao kining natapos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalitan. Muli ka sa ato ugma, Baydante? O meron, istabiyas itong probinsya sa adlaw. O nanghihid ko sa atong labaw ba nga bakasyon sa tao tagbilig 1 week. Sa di kuyog ni mo. Pero nagtuo ko nga, di mo sugot ang akong asawa nga mubiya ko usa ka semana sa mua. Bag-o pabesang nanganak sa ikaduha ng mga anak. Ikaw ba sundan mo sa kinasawa ni mo O pagili pagtuig sa imong anak usa, sundan na yun. Naman di ang lami. Lami magito lami ko taon. Lami din na? Gabi ilang gani ba no? Di unta mo sugot ang asawa nga muana ko niya ba? Mugos ko lami magayo. Oo ba? Oo to nagbirahan na akong kaduha ng asawa Pwede din na pag-ubili ng anak, pwede din. Ingon man siya nga tinaw na iyang ihi. Mo to nga gipugos na ko. Still lang, ako pa na ikaw, ako pa ikaw no, para makapahuway ng asawa ni mo. Kuyog, taugma, uli ta sa itong probinsya. Sige na, mayroon eh! Tita nagdagi kong Baydante na. Nagtanangig ko sa among labaw nga. Mabakasyon ko sa kasimana. Kaya buad ko sa among probinsya. Sugod ugma. Ay, ang problema ni nga akong asawa. Mayroon pag-sugot ng akong asawa. Aw, hindi ka sa musugot. Aw, kung tayo buglar na ugma. Musugot ba ni Silvi? Birahan ko dahil sa mayoy. Birahan ako siya. Jer-jer. Hanto buntag. Mo ba day? Ha? Mahal kong asawa? Musugot ka nga mularga ko sa among probinsya ba? Okay ra din mo nga di na ito magkita ko sa kasimana day. Okay ra dong oy. Aron sa to makapahuway sa kapag sige na mag-jer-jer na ko halos kada adlaw naman lang sad ka oy. Nanghang naman ning ako. Bag-o pa ba akong nanganak ha? Kasi mamagdos na sab ko ani. So, ang lami mong kaya akong asawa ka, bibi. Tanawa na ka. Buwag-buwag sa pinitanduhan. Day. Sige, day. Nalipay lang ko, day nga. Musugot ka. O, sige. Kuyugan ako si Baydante og Madaya. Pero, day. Lami nang kayo. Panahon ko ay. Hindi. Utog kayo. Buntagay tayo ni Ronday. Sa kasimana biya kong bawa din nila. Hindi ta magkita, day. Dunga pa yun na maunot imong lana. Uy, di maunot, day. Kay pirmi kong kaon lang siya ang larang. Doon na lang isang probinsya. Kung si Baydante, nagsunod ako sa iyo. Ay, kapuya biya ini magbiyahe tayo nga mag-motor lang. Kamusta ka ko ni makasakyanan, no? Auto na gubang akong driver. Parehas ako mga kauban sa opisina. Ay, salamat. Naduaw ka din sa atong probinsya, Dong Rene. Abi ko ba nga, di ka na bagyod mani din Kay... Ay, mani gyapon ko, tiyo. Dagan ba ako mga igagaw din Amo ba, kanindong, no? Abi niyo, no? Si Dolor ba yun, no? Dolor? Dolor. Dolor. Uy, si Dolor, imong uya ba kani adto din sa probinsya. Uy, daga pa siya dong hanggang ron. Mo ba? Mo pa rin siya minyo, day? Uy, kung pala punta siya mularga kanina to sa Manila, ayan, kami giduntang magkadayon. Kaya sa tinuod lang tiyo, no? Hangtod ka ron. Nahigugma pagyapon ko niya, tiyo. Pero, wala na ipaglaom kay... Wala na ipaglaom nga magkapalit pa minyo. Kay minyo naman ko. Doon na naman ko'y pamilya. Tinuod kita nga minyo na siya, Dante. Day. Saon nga. But, aduhan mo gilining yung anak. Siyang asawa taon, sundanon kayo. Asawa taon, berin taon. Mapay pagtuig sa ilang anak. Sundan na yun. Mapay pagbuwan, sukat pang mga anak. Sa ikaduhang anak siyang asawa. Paita. Hilig mo na siya gani sa uyab pa mi. Halos kada adlaw ko niya hilabtan sa payag sa ibabaw. Ha? Napamanggani ang payag hangtod karon. Tuta. Napong tunog dito rin Naapa. Napay kami niyo ha? Sakto mo ka edad. Nakasuway ko nga, nakauyab dito sa Manila pero akong gibuwagan. Bati man. Ha? Di man ko malipay niya. Sama sa kalipay nga akong bation kun sir niyang ikauban ako sa pag... Di durol.
Kibaw ka, Dante. Gusto na ko nga magpadayon ang among relasyon ni Rene. Kaya ang tudlon, ialpon ko niya. Pero day, kita po pa. Bigla naman tao siya. Ang pagson mo, maglik mo sa inyong relasyon. Kamay alkansi. Ang kini mo na kayo mo, napaabot ni... Bahala ko eh. Ingna siya, Dante ha. Makita ko na sa payag. Kanina mong abutanan. Okay na, please. Idol. Mao ka na. Dili ba ayo nga magdugay didto si probinsya si Rene kay may uyab man ka siya didto. Basi pagkita sila magkabalik ang ilang relasyon. Mama Baya, imposible na maoy nga mahitabo nga magkabalik pa sila sa kanini ang uyab. Ay, ikaw ba yay nagsulti nga dako o gusto imong bana sa kanhini ang uyab? Unya og magkita uroy sila didto? Ha? Unsao naman lang? Basta ma, wa ko mabala ka bahin anak. Minyo namin ni Rene. May duha nami ka mga anak. Basig minyo na sabtong iyang uyab ma. Busa wa na'y mahitabo tali nilang duha. Wa na ma. Mo ni yung gisulti ba? Ay, wala kitawan. Basta siya magkita ni mo sa kaninyo butanan ba? Katong karaang payag ba nga way bumbog. Bida ba? Gimingan ko niya da. Stilan. Wa ba di say anak ko? Maway. Pay anak ko. Pagin na ba? Ha? Huwag na yan nabikuot kayo. Bida no? Ay bata nga di agi sa ingkuan, di ba? Anyway, no? Kani adto ba? Uyab pa mi. May numdum dyan ko. Kung mga adto ka ni Miss Payag o gabi buntagan mi og ana dito Bilib ko niya kay di gid mo reklamo. Oo, ang akong asawa mo reklamo Di na sa ganahan og kada adlaw ni mag-jirday. Jir kay hang na kuno kayo. Nya, sayon hauna nimo ha. Kakaroon gabi niya dito sa inyong abutanan. Katong payag nga way bumbong kay madto siguro. Ako, di ka makikita. Itubusin mo ba? Usi, matubos. Hindi, ako ito nga karoon gabi ito sa payag. Ako yung jir-jir itong dolor, kausa lang. Oy, pangitag-in mo, pangitag-in mo. Ay, nagtay na ako. Sige na ba Ayaw lagi na hilabting na ako. Sobrabida. Sige, ito ha, banday ha. Kitan araw mo lang kong dolor, bro. Ngaw sa simong bakting na may tungkan. Pida gini mo, oy. Minyo ka na. Musaya na pagpakikita pagbalik dolor. Teo, magkikita ang dog ko ni Dolor, pero di na ko biyahan akong pamilya Huwag sa dinero ng kong asawa. Ganahan sa kumudjedjer kada adlaw. Huwag nga makikita kong Dolor. Porte bin akong pagmahay. Kasulti ko namang daga pas Dolor. Oh, hay. Unsa day? Unya. May pagkagumuha para ba mo ng bayana? Unsa man? Kuya kung magkasinabot mo, magtaban mo. Ay, di na mahitabot yun. Okay, mahal na ko akong asawa. Ang duwa na mo ka anak. Jer-jer ito yun ako ni Dolor. Ay. Ako magkikulbaan yung pagkabuhaton. Sige na, Teo. Sige na. Ay, kabla ka diha. Ako rin bahala ni. Ato na ko. Uy. Ayaw lang pag, kanang buntagay, ha? Dito. Ayaw, yun. Ay. Pagkuha ka, dua ka. Round lang, ha? Stop na. Pagkakuha ka, dua ba? Na, ha? Uli dahil bay, ha? Kasabot. O, Teo. Kumakontento ko. Buwam. Tabantan ba tawahan na dahil dili makachirjir og lain may pastilan. Ay, samantang nabulat ng bata. Uy! Nakadagkot na kung upat ka buok katol. Lawa ng mga lamok. O pa mas rin ni uy. Iya man tingali kong Indiano. Kimingaw na ba kay ko niya? Oh. Dolor? Ren! Ren, salamat ka niya ka! Dolor! Dolor! Ren! Dolor, kainit ni Mugnabil. Mingaw ko ni mo. Mingaw na sa tigo ni mo. Ang jer-jer ni mo. Mingaw na sa kong jer-jer ni mo. Ay, dahil ka sa sahog. Mingaw na sa kusimuha. Pinahita sa sahog. Sana. Mingawan ako, ano? Maya mga musing along bigay sa akong asawa. Musing asawa pa ng sir musing along. Reklamo pa kay dako po ng ako. Nakauyab ko ka doon dito sa Manila. Baki ilaha, di pa diya sa imo nga. Rene. Sige, ikaw drive na ko. Di pa niya ko tulong. Dali. Dali. Makahigda ako tulong. Dali.
nabuntagan gid mi ni Dolor sa payag oy. Nya naluya mi sa among gibuhat pero tigin among kumbati. Kung gusto siya nga biyaan ako nga akong asawa, taban mi. Panahap ko siyang ibalbaran eh. Tungod kay mahal akong akong pamilya. Kung makatubot nga magbuwag mi sa akong asawa, igo na lang taon siya sa pagkila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chico, ginaingon. Butan kay ko nga pagkabana. Apan pagbuot lang yung tingali sa pad nga ako makasa sa buutan akong asawa. Morning hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Usa? Lagi bay. Doon ay buot mong uyab at udisa nga imong uyab taon. Nga akong giingnan nga may uyab na sudisa. Akong amigo kayo nga kana mo ikaw. Ang dutot mo yun dito. Ako itong butang nga kausa na. Hingo ligipon lagi. Kano sa man hitabo bay? Nga may buot mong uyab ni Udisa nga naigo sa imong kumo. Uy! Mao nga gianhi din di ka kay sayo ba kay paybawon di ka. Bukiha ganin ako tong akong sukmaggan. Alalay ka na ako ha. Oo. Di ta kapasagdan. O sige. Mahapdi lang ko ron sa akong trabaho. Muadto ko sa ilang Udisa. Neto din si Dario sa inyo. Ug ipahibaw kanya nga nakasukmag si Ogtaw sa lalaki nga buton tang manguyap nako. Uday. Tinuod gid yung gisulti na ako day ha? Tinuod na? Ako naman na siyang gibasted good yang iya kong ipanguyapan sa daan. Giatangan man ko anak niya og kausa. Kuyawan man gani ko kay mingaw ang maong dapit. Din iya kong gikalitan og babagsdan. Og nagpasalamat na lang sab ko na dihang ako siyang gibasted. Wa siya maghimo na kog binuang. Bueno, aron wa na manguyab ang lain nimo. Sa labing daling panahon day, magpakasal ta. Ako karikita asawa tanat ka. Wala na makailog ni Mugikan. Sige ko magpailog sa laki. Lisod na kung kamay nga akong mauyab. Anik pagunit ako ining imop Wow. Tako akit ini. Ang tigit ko magpailog sa uban. Kani kani mawili ko aning gidang una be. Tinood ka, Bay Dario? Ni asa pong dapit si Dalia? Nabalik na? Oo, akong naibawaan. Uyab na kuno sila karon si Dro. Kay pagkasayod Dalia nga minyo na ka, ay aling sugot si Dro eh. Yun na pa? Saban? Mo man ang tawanan ng uyab sa kawasawa kaniya to. Kato magaling nego sa imong kumo? Oo, sige bitaw. Kung aganhi mong uyab, mao na siya giuyab ron. Ay, mo na pag-aingnon nga kanag yung Sidro. Mo iyang pad nga madayon niya. No, bitaw. Kay paglarga niya sa Manila, nagkauyab man dahil mining Udisa. Oh, bay. Di ba ikaw ang kabuak ng Dalia? Di ba? Oo, ako Hindi na malimot na ako sa Dalia kay sa dihang naigo na sa kuha. Kuyapan mo na. Pulpida no? Kuyapan. Kuyapan ha? Dihan eh. So, batter rin. Dini kapang... Mari kayawan ako, no? Sabi ni mo? Naunay akong kuyawan. Magbat din ng mo ha? Kuyawan ko anak. Magkita mo usabay. Bas tilan. Bas inusumpayan ng inyong putol nga relasyon. Ang tinuo raw no? Mahal pa na ako na si Dalia bay hanggang karon. Apan may asawa naman ko. Di nagig ko angay pa niya. Dili na, Bay Dario. Liyahan ako Duha gid karahon gid ang imong nakuha day. Atong nakuha. Ay, tagbo ko yap ko day. Pero ako dong Sidro, gibati ko kahawang. Nagpangita gid ko sa kidakon sa lalaki. Si Chico, nga asawa na kuno karon sa gihinganlan og Odessa. Si Chico? Siya din kanimong uyab? Ug siya ang nakabuak nimo? Si Chico? Nakaila ko ng tawanan na. Kaya nanguyab ko anong Udisa ka na to nga iyang asawa karon. Siya din mo yung nakat nimo? Ang ano? Dako din nagbunal. Kay perti nga nga ng imo? Siya din nakabuak nimo? Si Chico Malo?
Di magud malo yung apelido. Moran man. Siya si Chico Moran. Pangalan ko sa apelido niya. Basta siya ang bana karon ni Odisa. Si Odisa gid untang akong nagustuhan. Pero kana gintawana ang iyang gipili. O karon nga ikaw nang akong uyab. Salin na lang sabi ko ako din napita. Paita. Pirmi man akong lupig ng tawana. Ha! Pirmi di ko lupig ng tawana. Kalagot! Magkalagot siya! Uy, abi na ko sa bisita na ikaw ang dendal. Ay, Dario, ni ako kay gusto kong magpakisayod bahin sa kinabuhi ro ni Chico. Kuan kining ninyo naman siya. Asawa naman siya. Kibaw bitaw ka na, di ba? Oo, hibaw ko hangtod ron. Higog mapasya na ako. Hasta sad ko, siya paghapon ang gibitig sa kong kasing-kasing, Dario. Pero, dako na lang akong kahikurat diyang nasayod ko nga minyo na dahil siya. Huwag siya makapaabot sa kong pagbalik. Ay, dasan istorya, hay. Hindi mo, no? Kung padayon no ninyo inyong relasyon dahil may mo na lang kang kampit, ya? Luda naman siya sa ako. Bahala na. Basta gusto na ko siyang tilawan o balik. Imingaw kay ko niya. Inas Chico, pe, magkita mi. Sige na, Dario. Mag-ibuwa ka rin ako? Oh, di ko malipay ng imo ha. Gamay kay imo, di ko mabusog. Hindi siya ko mamugos eh. Hindi ko mamugos ni mo. Tagang babae ha. Sige, mabuwag ta. Mangita sa kong babae nga, gamay. Sakto niling ako. Mangita ako babae. Ha? Makikita sana ako sa kanina mong abutanan? Ito ba ay binor basad ko niya ra? Puro mo gimingaw. Ito sa katilaw balik si mo ha. Gimingaw sa dako ni mo. Puro tuhod ni mo. Bay, hadlok man ko nga. Masayod niya nga akong asawa nga nangabit ko eh. May mamangyod na akong kabit si Dalia ba? Kaya kung magkita mi, sigurado mangyod nga. Madayon ang naputol ng mong relasyon yun. Napadayon ninyo? Problema. Di isang ka ba? Uwis ka si Dalia. Gusto mo ko siya tilaw mo balik taon. Gusto? Kita lang mo. Aduh, tambag ba? Kita. Mahal ko paghihapon siya. Hantod karon. Usa, bahala na eh. Magkikita ko sa kanila kong uyab. Magkikita ko ni Dalia. Paminay nakatilangon na doon ikaw. Huwag ko mangitain. Siguro siya ko makakitag sama. Tabahanin kita. Dali, ako naging ikuanin ako sa imo. Lamay na kayo na giminaw ni Panina. Ngayon sa kasuhan, dali. Ako sa ning video kayo naging mo. Pinamamay. Dalia. Mao na doon, Chico. Ipadayon na ka itong relasyon. Bahalag mahimo ko ni mong kabit. Mahal ta ka. Mahal ta ka ayaw ka, Chico. Sa natabo na mo pagbalik ni Dalia, padayon na mo ang naputol na mong relasyon. Kung mauto mong sunod sa itong Palamedrama Compilation Part 184 o daghan sa salamat sa nag-comment tanan. Salamat jud kayo sa inyong mga listeners sa inyong pagpaminaw o hantod karon na jud mo ga suporta paminaw sa atong mga gina-upload nga drama. O ako i-shout out tanan ka-comment sa to ha. Shout out nato si Ma'am Ginaline Saros, shout out mo dia ma'am. Si Dads Vasquez, shout out mo da si Dads Vasquez. O si Clarice Pag, shout out mo nako si Ma'am Karen Baroy, si Paul G Manito, shout out ni mo da Paul G Manito. Si Luel Balandra, shout out mo da Sir Luel Balandra. Si Oscar Abidog da sa Karkar Cebu, shout out po na ako si Ma'am Del Sam 99 da sa Hong Kong. Shout out po na ako si Jod Pustico o sa iyang tito na nitago na daw. Salamat jud kayo sa inyo ha. Ug mga itong listeners ang nag-comment sa ito katong gi-shout out o gibasa na to sa atong karon nga part 184 o katakatangin na po sunod na itong upload mga listeners. Hinay mag-edit na sadta para nasa tayo ma-upload na drama. O isbo na ko mga listeners, salamat jud kayo sa iyong pag-uban kanunay o pagpaminaw sa atong mga drama nga gina-upload. Salamat kayo.